Masayro na budaan ni. Rino, okay na ka dira, gawas na. Uy, puti kamay niya ako mangud, bay. Pugi kayo bagong ligo, mga simutol, be. Sumutan, surf, uy. Usay, surf. Nga safeguard man to. Ay, safeguard, ito, bilang og-surf nga cherry blossom, pero ano, be? Grabe ko mangud, pugi kayo ba? Umot kayo, mag-school kag tarong, ha? Oo. Dili magpabadlong dito, ah. Kuya, ano kay problema yun po? Saan ang problema nimo? Ano isang lodang milk? What's up? Ay, putik ka may snack nimo, napaka-snack dira. Wala no. Na, problema jud na ba? Wa pa manggod ko nakapamasayro gud ba, pero ay kabala ka manggod mo diskarte si kuya, ha? Pabuta lang sa ko diri, ah. Ayog lakaw, ha? Bago ka mo tug school dapat nakay milk kung nakay snack, ha? Mo diskarte sa kuya kadali. Kanang lingkuri lang sa dira, ha? Ayog lakaw, ha? Kaya nasa ko'y tawagan. Oh, sige. Hello. Kanang bakante ka karon. Ina, ato sa ko Pirino. Oh, sige. Ayog lakaw dira, ha? Dira lang jud ka, ha? Oh, lagi. Bantayan jud ka sa kuha. Ah, kiyawang kuya eh. Usa may diskarte niya. Tama. Di ko magsalig sa iya kay magdiskarte pug ako Naguta ng isa. Ay, dire man jud ko ni pa-meet up oy. Parang amaw oh. Klaro kay motor. Babe, ganina ka nagpaabot diri, ha? Ganyan ako dire gilabok na ko. Dili man pug ka ni gawas. Di mo nga gusto mo yun mo meet up sa kasa. Si kasa. Kasagbutan, kalatian, kasagingan. Gagi, matimingan nang manggod ba kay emergency. Lah. Gagi, babe. Ganahan gid ko nimo. Dude's Pizza. Matik-matik jud ka, bay. 5+1 ni sa Dude's Pizza. Yes. Oh, grabe na miyan niya, eh. Lami na. Murag kini oh. Ha? Murag kini. Ay, dili lang, mas lami man ni. Unya nga nang gipadali mo ko nimo padto diri Kanang emergency lang gani no kay nangayo lang kog pang snack sa imo, ha. Nangita pa biya ko sa Dude's Pizza nga tindahan ha. Wala naman din sa downtown. Wala na sila sa Bad Santos. Wala na sa Bad Santos. Tara din sa Suy Bagyo. Asa dapit? Di ako sa Bagan North Point. Sige, salamat kayo, biba nga. Muadto na ko. Ay sabi. Sa man? So nga ano gid ka karon di ay. Sa ingon anak ka. Pag human og gatas sa imong berenda imo ko kumbiyaan. Wala ka mura magagawa na anad sa kuha. So di na lang gid ka may pailis mo ginikanan ani di ay. Luod man dayon ka. Oy, kabalo na biya ka wala koy ginikanan, ha. Si mama layo kayo sa mua. Si papa nagibiyaan nami. Ako na lang akong mangod. Gusto ka ako mangod na lang pailailan ako si mua. Pwede. Bantay ka, pero ayaw ka tingala, ha, kay medyo lahi ra biya mig itsura kay lahi man tong papa. Okay ra, palailan ako yung kumangod si mo, ha. Sige na. Hindi na nagpadagan na basig mahulog ko sa imo ha. Tara. Palailan ko si mangod, ha. Sige taro. Rino. Mao na yung house be? Oh, money, be. Hello, kanais oy. Gwapo kayo na. Kalatian ba? Pero tinsa, asal ko mangod nga si Pirino! Pireno? Yapi akong mangod. Bata mo biya kayo to. Pirino! Ay sa be, pila na edad si Bumanghod? 28. 28? Unya ikaw? Ako? 24 na. Basta bata mo tugutok good. Ay okay, gates na nako. Ato takat kuya ha. Nga nang gidali-dali mo ko ni mong ato din, I-surprise gani na ko sa kuya no. Surprise! Surprise na para sa imo ha. Ang mel ka, ayo kalimti ha. Ako bahala si mong Mel. Tara. Ito na si mong kuya. Tara. Kisam na ka ba si mong kuya? Wala mo ko kailana niya. Ate, nabalaka ko sa mangod ba? Ginang ko na ako ba nga? Dili siya maglakaw-lakaw ba? Ayaw nagkabalakan, ay ka na naman saktong edad, 28 lagod na. 28 lagi edad pero bata pag pangutok ato. Sikaw ba ni mo diri ron? Siyempre ako rin, duwara ni sa mangod diri sa balay niya. Lakaw man siya, so ako na lang isa. So kung ikaw lang isa, ako isa, pwede mo. Salad na. Yan ang
Problema pa ko sa mangod nga. Igat-igat imong gi. Namuli raman Ano na ako mangod. Surprise yun ni Perino. Tara, balik ko. Tara. Ini nuwasa magagigat ni. Unsa manilim? Mo ni mo manghon? Dadala lang kapre. Kapres imong naong bayuta ka. Nag-usama ka din niya. Idadala mo. Hindi ba naging ko magpundo ka diri ha? Kita na ganin mag siya para mo surprise daw. Pertin yung surprise sa. Kinsa man na sabi? Be! Ibabibang po ko nimo. Isa ray call sign pero dili maglibog ba? Bi kaniya. Bi ko kaniya. Pasulisin ako kasi mo angkol. Gagi ka ha, bastos ka! Ang bisa ng pigsubig. Pag-istoryahan na sa Madra Ali Tripirino. Ano sa mga nakabi ko kalgador? Kuyawa po din makasabay sa kuano. Angkol piya kay Kagnaw. Pare na ikaw mo na driver. At ni Samis Kugnaw nga ikaw. Sa kahamis ni mo mura kang ribulto ka na punog barnes. Mubalat sining animal. Basi nagtuo ka Frida Aguilar, di ko masukol ni mo. Wow, baka Freddy Aguilar. Fernando po. Tala man ka Pirino nga no gipaabot mo nimo sila di ba ingon ko magpuyo ra ka diri kaya ako na bahala sa imo ha. Dili ko gusto magsalig, kuya. Dili magsalig pero tanaway mong gibuhat. Nag-away na. Nawatan nung pangwarta diri ha. Nga ko iskalibo dre oh. Han. Tagagig skal. Tagagig skal niya. Oh, Unsa man ni pang milk nimo? oh. Budget to na to niya, budget ni sa kabulan pang milk nimo ha. Oh. Okay ra pud balang mag-away na sila dira ka. Mangod diri ka. Big diskarte akong manghod ba perti yung liwata sa kuha pero doon ako'y gaming up nga introduce niyo mao ni ang Aurora game. I-click lang ninyo ng link sa comment section tapos click download mamili ka diraan na ay register o login pero kung bago pa ka mag-register ka sa registration mo tanong mo cellphone number, password, verification code o referral ID din boom automatic mga sulod na ka sa Aurora game. Nanay kasi klaseng dula diraan ay Dragon Tiger, color game, tambang ug uban pa pero ako i-try ng color game kay color raman na siya niya kung daogan na ka gusto ka mag-cash out i-click ka nimo ng withdraw butang mo mo Gcash account OTP din automatic maka-withdraw na ka and then kung gusto pa ka magdula pero na-outdan na ka coins i-click ka nimo ng plaza namili ka dira na 100 200 500 1000 ug uban pa ikaw na bahala basta kay Gcash gapoy gamitan yan sa man nag-gets na nimo kung nag-gets nimo pagdula na kay mag-diskarte bugog ako